kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Sa gihapon, matud pa sa atong usas mga bayani sa atong pagtuo, si Mother Teresa of Calcutta. Works of love are works of peace. Kung ang mga buhat sa gugma, mao ang mga buhat sa kalinaw. Sa ngalan suman, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon, mga suking digpaminaw. Niya nasab kining tulumanon, nga ulay laing tumungog tuyo, maura gayod ang paghimaya sa atong langit nung amahan, ang Diyos. Sa gihapon, kini si Veritas mo kiapoy makiguban kaninyo, ning maong tulumanon. Tulumanon nga lagi giuluhan og ang babae nga akong gihigugma. Ang babae nga mao ang simbahan. Ug sanglit lagi ang maong babae ug maong simbahan. Daghan siya mga napanudlo nga hangtod karon wala gihapon mahisabti sa iyang pipila ka mga anak. Mao nga siya gibiyaan ug hangtod karon kanunay siyang gitalikdan sa iyang mga anak. Mao nga tungod sa atong gugma sa maong babae at gimugna kining maong tulumanon. Haron kahatagan kamo sa mga katinawan kahayag may labot na lagi sa iyang mga pagtulunan. Kagahapon lagi atong na sugdan ang tema
may labot na sa purgatorio, no? Kanang usak ka kahimtang o usak ka dapit sa paglinis o usak ka linisanan. Ato kining ipadayon karon, bali mahulog nga part 2 kini siya, no? Kay daghan pa ang wala nato mahisguti sa maong may labot na sa maong tema no mga suking tigpaminaw. So dili din ta maglangan atong basahon ning reaction sa text o text messages sa atong tulumanon gagahapon kay may galabtanan kini sa atong tema. Gikan sa 0910-63-80587. Matud pa, ang purgatorio, but mangkahay pasabot ana pagpurga kung pag-cleanse o cleansing. So dapat sa buhi pa ang tao mag-cleanse siya o mabago. May repentance na siya sa buhi pa. Maski gani si Kristo ang atong Ginoo ug ang Amahan, wala mag-ingon nga dunay purgatorio nga agian pa sa mga kalag. Kamura man ni ana ang nag-ingon. Nilabaw pa man hinuon mo sa Ginoo, di ba? Ang gingon sa Ginoo nga anaa gayud sa Biblia, langit ra og impyerno ang maadtuan nga kalag sa tao. Kulang pa jud mo sa kaalam, Brad, o gahi lang jud mog ulo. O mo na gikan sa 0910-63-80587. Daghang gaing salamat nining imong reaction, Brad, no? Sa atong kihimong tema kagahapon, may labot na sa purgatorio. O palihog, paminawa sa bagatong tubag niini, ining imong reaction. Apan sa dili pa ato sang basahon puning laing text message, reaction gyapon ni sa atong tulumanon kagahapon. Gikan sa 0910-7373933. Maayo kaayo ang imong pagpadayag o pagdepensa sa atong pagtuo veritas. Hinaot nga magdugay na ang imong program. More power to you from Sibutad. Uy, layo, no? Nalipay ta nga niabot na dihang Sibutad. Sabagay, kani nga itong istasyon kusog magyun ni kayo, no? Salamat sa imong pagtaig sab ni atong tulumanon og ako lang ipahibalo nimo nga ang atong contract diri sa maong istasyon balig 3 months rata, no? Ikan ta niya itong April 15 up to July 14, no? Muna itong gipirmahan sa contract. Pero hinoon, di na ito hibawan nga ma-extend pa ni nato, no? Depende ni siya sa atong sponsor. Kay ang nag-sponsor nining atong tulumanon karon ang iyang pledge nga iyang giklaro ang 3 months. So after 3 months, so we don't know pa, no? Kay wa pa ta nagkadawat og laing pledge, no? Kung doon na pa extension ining atong tulumanon. Kung gusto mo tabang, mo appeal nga mabuhi padayon kining maong tulumanon, well, welcome kayo, no? Pakikitai lang ninyo si Veritas o di ba kaha ang iyang sponsor. Okay. Inyo rang mahibawan ang atong contact number o niya, no? Pagkatapos ng atong tulumanon. Okay. Dirita sa pagpadayon sa atong tema, may labot na sa purgatorio. Kagahapon ato naman tong na hisgutan nga ang pulong purgatorio tinuo dili mabasa sa Biblia, no? Litra por litra. Apan ang gihinganlan sa maong termino anaa sulod sa Biblia, no? Sama sa pulong Santissima Trinidad, dili nato mabasa sulod sa Biblia, apan ang gihinganlan niya ng mga termino anaa sulod sa Biblia. Mao na atong gituhuan. Kay duha man kaklase ang pagtawat sa kamatuoran.
Kanang gitawag nato explicitly stated sa Biblia, nituo ta kay mabasa gyud letra por letra, o ang ikaduha kanang gitawag og implicitly stated sa Biblia, no? Gipasabot diha sa Biblia mo nang atong gituhuan. Kanang doktrina lagi may labot na sa purgatorio, igo ra man ang gipasabot. O ang mga kamatuoran niya na ato nang nasugdan kagahapon pagpadayag ang maong mga teksto o mga bersikulo sa Biblia. Well, karon dirita sa pagpadayon, no? Okay. Ato sang basahon ganinyo ang kanabang official definition. Niya nang gitawag nato og purgatory. Official definition mo nang mayong official definition kay mao gini ang mabasa nato sa kanang libro The Catechism of the Catholic Church. Sa katekismo. So atong gutloon, no, ang CCC kun Catechism of the Catholic Church number 1030 1030. Okay. Matud pa. All who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation, but after death they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Mao na ang official definition, yan ang atong pagtulunan may labot na purgatory o purgatorio. The final purification. Unsa kuno to? Kadtong mga nanggamatay nga naa sa grasya sa Dios ug panaghigala pero imperfect pa, dili pa perfecto kay napay mga mansa. Gi-purify na siya kay ngano man kay naa na siguro ang kanabang eternal salvation o kanabang kinabuhi nga dayon o ang kaluwasan nga dayon. Pero human sila magamatay mo, agi pa gyud sila og kanang pag-purify o paglimpyo para madawat na gyud ang kanabang gitaghanan sa Dios. Nga matud pa diri sa atong libro, Holiness Necessary to Enter the Joy of Heaven. Nga naman nga ikinahanglan gyud ma-purify kay lagi sa langit. Matud pas pinarayag 21-27, wala may pasudlon didto bisan dunay gamayng mansa. Kinahanglan limpyo gyud. Parehas ra na ba kung gusto ta mo sa kasa atong balay nga dili mahugaw ang atong salog o mohapit sa tadiha sa kanabang usam na rag or anything atong gamiton nga ato sang paspasan o itaktak sa nato nga bug uhugaw sa atong sapatos sa atong tsinelas para aron inigsaka nato sa balay limpyo na ta, no? Limpyo na, dili mahugaw ang atong salog. Iunana po dito sa langit, ulay pasulon dito bisan dunay gamayng mansa mo nang kinahanglan linisan sa ka. Unya atong natun-an kagahapon mga suking tigpaminaw nga ang gibug aton sa sala dili man nagsama. Dunay sala nga binyal, duna foy kanang mortal. Unsa ganito kanang sala nga mortal, kanang dako nga sala, kanang ika-impyerno gayud nimo. Pero kadtong venial sin pwede pa ka ikaampo. Dili pa na ika-impyerno. Di ko na lang usbon pagbasa kay malangan na gyud to pag-ayo di unya ta katiwas ta pod sa atong segment karon sa maong tulumanon, no? Kamo na lay basa, no? Ang sa 1 Juan kapitulo 5 tudling 16 ngadto 17 di naghisgot nga ang gibug-aton sa sala dili man nagsama. Nay sala nga ika-impyerno apan dunay sala nga dili ika-impyerno. Matod palagi sa atong text message nga langit ra gyud kuno og impyerno. Nakaron tugtan ta nga langit ra og impyerno. Asa man unya ibutang tong mga kalag nga ang ilang sala inig-atubang sa Ginoo ang nakita venial sins lang. Nga matod pa ang venial sins kung kadtong gamay nga sala dili man ika-impyerno. Unya kung moingon pug ka idretso to sa langit na wa may pasudlon sa langit bisan dunay gamayng mansa.
Pinadayag Kapitulo 21, tudling 27. Palihog basa na brad, no? Basahan ng Pinadayag 21-27 nga sa langit giklaro, gipasabot nga walay pasudlon dito nga at bisan dunay gamayng buling. Kinahanglan limpyo na gyud ang gusto mo adto dito. Mao lagi kung atong sabton pag-ayo ng 1 Juan 5:16 ngadto 17 nga ang sala dili managsama ang gibug-aton. Dunay sala nga ika-impyerno apan dunay sala nga dili ika-impyerno. Asa man naibutang ining kamatay? Dito sa langit, nga sa langit wa man lagi pasudlon dito bisan dunay gamayng mansa. Di po siya maimpyerno. So sa Katoliko gitawag ng dapita o kahimtangan nga linisanan o purgatorio. Ato namang galing gibasa ang atong gibasihan nga teksto na ini sa 1 Korinto Kapitulo 3 tudling 14 ngadto 17 nga tulo ang gihisgutan dili kay duhara. Di ba ato maning nabasa kagahapon nga naghisgot og gante sa tudling 14 no sa 1 Korinto Kapitulo 3. Ang gante ang gitumbok mao man ang eternal salvation nga mao mataghamtam nato nga nadidto sa langit. So, kanang tudling 14 sa 1 Korinto Kapitulo 3, ang buot ipasabot niya na mao ang langit o heaven. Pero kanang sa tudling 15, gikabot gihapon ang heaven o naluwas gihapon pero giagi og fire o kalayo. So, mao na ang gitawag nato og purgatorio, mga suking tigpaminaw. Muna gitawag na itong purgatorio. Kaya ang impyerno, mao man lang sa tudling 17 nga gitawag og kalaglagan. So dili kay duhara, kalaglagan o impyerno o kanang gitawag na itong heaven o langit. Kaya na may nakabot gihapon ang heaven pero giagi sa siya og pagpurga o pag-cleanse. Ayha, nagkabot yun niya ang langit. Mo may gipasabot anang 1 Korinto 3 tudling 15. So mo na ang atong kanabanggi klaro ninyo, mahimo nga ang pulong purgatorio dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang gihinganlan sa maong termino anaa sulod sa Biblia, mao nang atong gituhuan. So implicitly stated sa Bible ang doktrina may labot na sa purgatorio. Wala ta mo ingon nga explicitly stated. Wala ta mo ingon nga litra por litra gyud mabasa ang pulong purgatorio. Mabasa dayon sabton ini kasabot na to ayha pataka ingon nga naa gyud ay na kanang dapit o usab kahimtang nga linisanan. Laing himuon natong argumento mga suking tigpaminaw mao nga di ba ang Diyos justice o hustisya? Nakaron kung ato bang hunahunaon pag-ayo nga ang Diyos hustisya, dili gyud ba nga mo pagkanaog og mga hukom ba nga makaingon ta inhustisya o dili makatarunganon? Tanan niyang hukom makatarunganon. Nakaron kung hisgutan nato ng duha ka gibug-aton sa sala. Duha ka gibug-aton sa sala. Kanang salang venial kanang hisgutan ba sa 1 Juan 5:16 ngadto 17. Kanang sala nga gamay nga dili ika-impyerno. Unya kanang sala pud nga dako nga ika-impyerno gyud. Parihason ba ang silot ana? Kay do na mangukoy na hinabi nga parihason ko no. Basta kay sala magamay madako impyerno. Sa akong kabahin sa kanabang binuang nga pagkaistorya, oy parehas raman ay impyerno magamay og madakog sala. So pahimuslan na to, ginaggo na lang gyud. Pero dili ingon anang Dios kay asa naman ang iyang pagka-hustisya. Gani sa atong hukmanan sa kalibutan nga moingon ta na ay hustisya, dili man nagsama ang silot sa mga makasasala, depende man sa gibug-aton o nahimo nilang salaod. Kadtong dako ang ilang sala, dako pud ang silot, di ba? Pero katong gamay pud ang silot. So dinhi gali sa yuta nga dili perfect ang atong mga judge o atong mga maghuhukom. Doon na gali pag angay-angay sa silot sa mga magkasasala
nga kadtong dako og sala dako pod, kadtong gamay-gamay pod ang silot. So unsa na ka ang Dios? Mga suking tigpaminaw nga maoy amahan sa hustisya, ginikanan sa angay-angay nga moingon ka nga ang gamay og sala og ang dako parehason sa impyerno, kay langit ra man kag impyerno. Kadtong nangamatay nga ang anaan nila gamay ra ang ilang sala, venial sins lang na nila, asa man lagi sila ibutang sa Ginoo? Dili pwedeng sa impyerno, kay ang sa impyerno kadtong man nakasalag mortal. Ya di man pod sa langit, kay sa langit wa may pasudlon dito bisan dunay gamay mansa. Nawailain ang Katoliko nagtawag ni ining dapita o kung dapit manggaling ni o usaba ka estado o kahimtang gitawag nig linisanan kun purgatorio. Mga suking tigpaminaw. So ang atog yung Yahweh sa pagdawat niya ng doktrinaha mga suking tigpaminaw ay yun ninyo kalimte kanang 1 Juan 5:16 ngadtos 17, Salmo 7:11, Unang Korento kapitulo 3 tudling 14 ngadtos 17 nga tulo ang gihisgutan. Ang ganti nga maong langit, ang tudling 15 nga naghisgot og kaluwasan gihapon pero giaging kalayo, we call purgatory. Gi-purify sa nagali kanta na ganang gitawag og purifying fire, diba? Di ko kay balong kanta. Tudloy ko ninyo. Basta na kanta na kanang giuluhan og purifying fire, diba mga suking tigpaminaw. Gani mga suking tigpaminaw, kini bang dunay tudling sa Biblia nga atong pagasabton pagayo? Kining sa Lucas 12:48 ato ni siyang basahon. Kay kini naghisgod gayod sa kanabang unsa ang hustisya sa Dios. Dinhi sa kining atong hukmanan sa tao, ang hustisya ako namang giingon ninyo nga dili gyud managsama ang silot sa mga makasasala. Kadtong dako ang sala, dako pod ang paninglon. Nya kadtong gamay pod ang pagpaningil. O ingon na ang hustisya nato dinhi sa atong hukmanan nga tawhanon. Unya mao man pud na sa Dios mga suking tigpaminaw, no? Labaw na hinoon. San Lucas 12 tudling 48 ato ning basahon mga suking tigpaminaw. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, ug makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson, silutan sa diriyot nga latos. Ang tao nga gihatagag daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab og mas daghan pa. So kini gihulagway ang hustisya sa Dios. Kaya dili man nagsama ang kanabang tukbang. O ingnon dalang silot o kanang unsa na? Usabay nabuhat nimo unsay angay nimo, depende gyud na sa imong nahimo. Dili kay parehason tanan ihulog sa impyerno bisan ang anaa niya venial sins lang, no mga suking tigpaminaw. Kining atong doktrina may labot na purgatorio mga suking tigpaminaw, usa sa midepensa niini niadtong ikatulong siglo. Doon na katoy na ilang nga usak ka Tertullian. Si Tertullian midepensa aning doktrina may labot na purgatorio. O usa sa mga teksto nga iyang gigawi sa pagdepensa niining purgatorio mga suking tigpaminaw, kining sa Ebanghelyo nga giasoy ni San Mateo. San Mateo kapitulo 5 tudling 25 ngadtos 26. By the way, sa di pa nako ni basahon, kana biyang pagtulon-an nga dili angay tuhuan ang doktrina may labot na purgatorio, dili biya na mabasa sulod sa Biblia, no? Hinumduman nato nga daghan sa mga tinuhuan karon nga matud pa nila, kinahanglan kuno ang usa ka magwawali ang itudlo kana ragyong mabasa sa Biblia letra por letra. Nakaron suwayan nato na nga klasis baruganan. Kay ang sa Katoliko dili maningunana. Kay gawa sa Biblia
na may kanang gitawag natog apostolic tradition. Pero ang ato mga igsuong nahimulag nga nagdoktrina ng Bible alone, mao nang moingon sila nga kinahanglan ang itudlo sa usag ka mensahero kana ra gyung mabasa sa Biblia litra por litra. Pero kung mangutana ta, kanang pagtulun-an nga walay purgatorio o walay linisanan nga kahimtang o sa kadapit, anaa ba na sa Biblia? Kanang pagtulun-an nga walay linisanan o purgatorio, kay but pasapot anang linisanan, purgatorio man. Naa ba sa Biblia kanang pagtulun-an nga walay linisanan o hugasanan? Pangasuking ti paminaw, wala ra bagyo ko kabasa sa Bible niya na. Gani sa Salmo Kapitulo 103, Salmo chapter 103, verse 12. Sa maayong balita Biblia, unsa may atong mabasa diha. Matud pa, kalayo ang pagwagtang niya sa atong mga sala. Kalayo kuno ang pagwagtang sa atong mga sala. So, kung ato ning sabton, pinaagi sa doktrina ni anang pagpanglinis, kita nawagtang ang atong mga sala. Kalayo ang pagwagtang niya sa atong mga sala. Hinoon kining kalayo lagi, pwede sabto na to nga simbol o usak ka simbolo sa unsaman. Simbolo sa kanang pag-purge o paglinis na to. Mga suking tigpaminaw. Gani, nahinumdum ko sa kanabang series sa usak ka tulumanon sa television nga usak ka pare ang nag-discuss aning topic, mga suking tigpaminaw. I tell you, no? Taas kayo ning topika. Gani, sa akong nakita ato sa television, kwanto? 9 series. 5 ka? 9 series ay hat na human. Taas kayo. Gi-explikar ni mong pare og very, no? Detailed kaayo ang pag-discuss aning may labot na sa purgatorio. Gani, niingon siya nga, kinigaling pagpanglinis, nagsugod na ni sa atong panahon karon. Gani kuno matud pa niya, kadtong gihimo ni Kristo, kadtong iyang kamatayon sa cross, mao na to'y pagpanglimpyo nato, gani. Gilinisan ta niya. Kadtong asato pa kuno, kinibang gihimo ni Kristo nga gihatag niya nato ang kaluwasan, iyang gihimo ang pagpanglinis nato. Pagpanglinis sa ato pa sa doktrina may labot na sa purgatorio nga linisan ta mo ni gihimo ni Kristo. So, dili dautan ng doktrina may labot na sa purgatorio kay pinagis pagpanglinis nga gihimo ni Kristo na luwas ta, di ba? Pero bisan gilinisan ta ni Kristo, pinagis ang kamatayon sa cross, pero naamanggoy ka nang gitawag natog mga requisitos nga ma-avail nato kadtong iyang gihimo nga pagpangluwas. Dili man ni kay dawat limpyo lang ta. Although kuan gadto wa katoy bayad, libre kadto, pero it does not mean nga wala na lang gitay himuon. Mga suking tigpaminaw kanang gitawag nila og dawat limpyo. Kay bisan gilinisan o gipurga na ta ni Kristo, pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, pero dili nato ma-avail, dili nato madawat ang iyang buhat sa pagpangluwas kung dili ta mo follow sa mga requisitos. Unsa man kay mga requisitos? Sama ng bunya. Kaya nang magmatinumanon ta sa mga pagtulunan sa Diyos. Nga dili ta magpakasala. Nga mo resist jud tag mga tentasyon. Mo man ang mga requisitos para ma-avail nato ang buhat sa pagpangluwas ni Kristo nga iyang gihimo niadtong iyang kamatayon sa krus. O gunya, kay makasasala man gyud ta bisag tuod nabag-o na ta, nagkadawat na ta sa pagtulunan ni Kristo, pero moingon man ta, tao ra manggugko mo nang masipyat ra gihapon, makasa ra gihapon mo nang mangumpisal ta. Di ba? Sa tema nato may labot na kumpisal, ang mga pare o mga ministro sa Dios mo'y gigamit niya sa pagpanglinis, pagpurga na to. Pero musugod kag sa dili, no? Bisag makapangumpisal ka, linisan ka sa imong mga sala, pero inig kamatay nimo, unyag wala ka kakumpisal niya kay na kay nahimong sala, magamay madako, muatubang gihapon kas Ginoo. Kay pananglit ako,
nakakumpisal ko pananglit sa miyaging simana. Unya, karon makahimo kog sala. Madako ba o gamay? Nya mamatay ko. Inig atubang nako sa Ginoo. Unsao man kunya paghukom? Di tanaw niya. Nya ato dayong basahon tong 1 Juan 5:16 ngadto 17 mga suking tigpaminaw. Nga ang gibugaton sa sala dili man nagsama na ay venial o gamay na apoy mortal nga ikahatod nato sa impyerno. Unya, kung inig-atubang nako ngadto sa Ginoo ang iyang nakita nako venial ra, akong sala gamay ra. Unya, matud pa sa 1 Juan 5:16 ngadto 17, dili man ika-impyerno. Nya asa man ko ibutang idritso ko sa langit. Nga sa langit wa may pasudlon dito bisan dunay gamayng mansa. Kinahanglan linisan sa ko. Mga suking tigpaminaw. I-purify sa ko. Muna ang kanang doktrina nato sa purgatorio gitawag nag final purification. Tinuod kadtong nag-text nako nga diri pa sa buhi pata naa na nang pag-purify. Tinuod dili man ko masupak ana kana day atong mga pagsulays kinabuhi. Kanang atong mga pag-antos nag-undergo na tag pag-purify. Gani sa akong kabahin mga suking tigpaminaw kanang maglisod ko sa akong kinabuhi. Kung ato bagyong sabton espiritual. Pasalamat ko sa Ginoo ana oy. Kay kung doon ako yung mga sala-sala, ang mga venial sins, o sa mga nahimo nako, katabang-tabang na nagbayad. Although si Kristo mo'y nagbayad na to, pero kinahanglan mo ambit man ta siya mga pag-antos, mo man na ang mga requisitos. Kaya unsa to iyang giingon, kinsa tong buot mo sunod kanako, kinahanglan mo pasan sa krus. Ato pa, usas mga requirement nga atong ma-avail, no? Matagamtam ang pagpanubos ni Kristo kung muambit mo ta siya mga kasakit. Kaya kadto mga kasakit niya, mo man to'y pagbayad niya sa mga kasalanan. Gusto niya nga muambit ta. Mo na nga, doon na tayo mga sufferings. Mo na kadtong mga Kristiyanos nga dili gustong sufferings, sa to pa, dili gusto muambit sa mga pag-antos ni Kristo, dili na tinuod Kristiyano. Kinsa tong mga buot mo sunod nako, matud pas Ginoo, kinahanglan mo pasan sa krus. Sa to pa, gusto siya muambit sa mga pag-antos nga iyang nagian mga suking tigpaminaw. Sa Hebrehanon Kapitulo 1, tudling 3, matud pa, who being the brightness of His glory and the express image of His person, and upholding all things by the word of His power, when He had by Himself purged our sins, sat down on the right hand of the Majesty on high. Nagali mabasa dahil litra por ka ng pag-purged o pagpurga. Di ba? Kaya ka na laging purgatorio sa Latin niya na purgare. Nga verb to clean, to wash. Di ba? Nabasa man din ni pod sa kuan sa Hebrehanon 1:3 kanang verb. Purged our sins. Gipurga ta ni Kristo sa mga kasalanan. Sa Hebrehanon 1:3. Ako na gumusbog basa. Who being the brightness of His glory and the express image of His person, and upholding all things by the word of His power, when He had by Himself purged our sins. Purged. Gipurga. Itong mga kasalanan. Human niya mahimo na milingkod siya sa tuong kamot sa iyang amahan dito sa langit. Purged our sins. Human niya mahimo na sat down on the right hand of the Majesty on high. So kadtong gihimo ni Kristo nga pagpangluwas nato, pagpurga to. So nganong supakan mo nato ang doktrina may labot na purgatorio nga kadto galing kamatayon ni Kristo sa krus, purgatorio man to o pagpanglinis man to. Unya gani siguro moingon mo nga ahuman naman na himuan ni Kristo, gilinisan naman ta niya, dawat limpyo na lang ta. Uy, dili mga suking tigpaminaw. Anong niingon pa man siya nga kinsa tong buot mo sunod nako, kinahanglan mo pasan sa krus. So ato pag kinahanglan mo ambita siya mga pag-antos, kadtong pagpurga nga iyang gihimo, kinahanglan mo ambita. Mag-antos ta mga suking tigpaminaw. Nya dili na mahuman diri didto man sa laing kalibutan. Kung di mahuman diri, kay bisag makapangumpisal tagpari na di man garantiya nga inig ugma di na po kakasa. Mga suking tigpaminaw.
Dili mo sugot ang Ginoo nga walay final purification sa laing kinabuhi o sa laing kahimtang o sa laing dapit mga suking tigpaminaw. Gani kining teksto karon nga akong basahon ninyo. Hinuktukin ninyo pag-ayo mga suking tigpaminaw. Ambot ug unsay ingala ninyo ani. Pero ang mga Katoliko naghingala na ug unsa ning kahimtanga ug unsa ning dapita. Basahon nato ang Mateo 12:32. San Mateo Kapitulo 12, tudling 32 sa King James Version. Matod pa, "Wherefore, whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come." Sa atong nasabtan sa Benicia, bisan kinsa kuno nga makasala batok sa anak sa tao sa tupa ni Kristo, mapasaylo. Apan bisan kinsa nga makasa batok sa Espiritu Santo, dili siya mapasaylo niini nga kalibutan o sa kalibutan nga palaabuton. Duha ka age o kalibutan ang gihisgutan dinhi mga suking tigpaminaw. Kini nga kalibutan, kining atong kalibutan karon diin atong gipuy-an o kini atong kinabuhi karon, pero nay laing kalibutan nga dili dire. Ug unsa maning kalibutana? Mga suking tigpaminaw. Atong usbon pagbasa. "Wherefore whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come." Nga kung makasa kuno ko sa tao, mapasaylo pa ka. Pero kung makasa ka sa Espiritu Santo, dili gyud ka mapasaylo bisan niini nga atong kalibutan karon o sa kalibutan nga palaabuton. Unsa maning kalibutan nga palaabuton? Nga kung makasa ka sa Espiritu Santo, dili ka mapasaylo dito, mao nga mo ipasabot impyerno gyud ka. Pero sa ato pa, kung atong sabton, kung dili lang sa Espiritu Santo ang imong mahimo, pwede pa ka mapasaylo sa tupa, pwede pa ka malinisan ni ining dapita. Mo may pasabot, ayun na ko natug hubad ni Binisaya. Bisan kinsa ang makasala batok sa anak sa tao, mapasaylo pa. Pero bisan kinsa nga maksulti ug dawtan o makasala sa Espiritu Santo, dili siya mapasaylo dinhi ni ining kalibutana o bisan sa kalibutan nga palaabuton. Sa ato pa, kung makasa ka sa Espiritu Santo, impyerno na gyud ka. Pero doon na ba gipasabot nga kung dili lang sa Espiritu Santo ang imong mahimo, pwede pa ka malimpyuhan ni ining dapita. O kung dapit manggalini o usab ka estado o kahimtang, kini gitawag ni sa tinuoang Katoliko og linisanan o final purification. We call lagi sa laing term purgatory. Kay dili man day managsama ang sala, di ba? Mao lagi to atong pangutana, asa naman ang hustisya sa Dios kung langit rag impyerno? Nga kadtong nakasa lang og venial himuon gihapon, iadto gihapon sa impyerno. Nga dili man dako ang iyang sala. Mga suking tigpaminaw. Matod pa, nahinumdum ko sa usak ka protestante ba nga nagkabig sa pagkakatoliko. Ningon siya. Sa dihang gi-interview siya, ingon siya nga, nganong nibiya man ka sa imong pagkaprotestante? Buot ba'y pasabot nga wa ka ganahe sa imong pagkaprotestante sa imong panahon? Ningon siya, wala man. Maayo man ang akong pagkaprotestante. Gani nalipay ko sa mga ebanghelista. Sa protestante pa ko, kay nakatong yung kong maayo, may labot na ni Kristo, ug nahimong yung kong butan. Dayon gipangutana siya, gi-interview mong siya ayo ba? Kay talagsaon ba nga kasagaran gustong panahon karon daghang nibiya as pagkakatoliko. Pero kadto siya, napud siya mga testimonyo nganong nakonberter siya sa pagkakatoliko. Nagiingnan siya,
maayo man ka ang imong nahimutang, imo bang kaagi sa imong pagka-protestante, pero nganong nianhi pa man ka, nganong nagkatoliko pa man ka, niingon siya nga, sa dihang nakat-on gugos tinuho ang katoliko, nasabtan yun nako ang iyang mga pagtulunan. Nakaingon manggod ko nga sa katoliko nga mga teachings o mga pagtulunan, anaa ang completeness, what pasabot, fullness of the truth. Sa protestante pa kuno siya, naa may daghang mga tinuod pero naay kulang. Lacking. Dili kuno kumpleto. Mo nang namili ko asa man ko sa tinuhuan nga dunay kulang o sa kumpleto. So nasabot dayon sa nag-interview niya, mo din imong reason. Nagkatoliko ka kay naa day para nimo sa katoliko ang tibuok ka matuuran may labot na tinuhuang Kristiyano. Nganong ako ning gisgutan mga suking tigpaminaw tungod kay parehas ani atong tema karon. Kung muingong ka nga langit ra og impyerno, asa naman ang hustisya sa Dios kung kadtong mga nangamatay ang ilang sala nga inig-atubang las Ginoo venial ra. Dili ika impyerno, asa mas laibutang? Nga dili man to para sa impyerno, dili pod pwede idiretso sa langit kay sa langit limpyo naman tanan dito. Linisan sa siya mga suking tigpaminaw. Mauman gani nga kinahanglang dawaton yun nato ng usas mga libro diha, o kung mahimo kana yung tibok libro sa Deuterocanonicals, kanang usa diha nga gitawag na tog Makabeyo, no? Ikaduhang Makabeyo kapitulo 12 tudling 41 ngadto 46 nga naghisgot og dunay pag-ampo alang sa mga nangamatay. Dunay pag-ampo alang sa mga nangamatay. So, kay duna may pag-ampo alang sa mga nangamatay, para asa man na? Para sa mga nahilangit? Nga kadtong mga nahilangit, wa naman to magkinahanglag iampo pa, kay luwas naman to. Kung maingon po kag, para sa impyerno na, kanang atong mga pag-ampo alang sa mga nangamatay, para sa impyerno na. Ang sa impyerno, wa naman to'y kalingkawasan. Asa man, para asa man ang atong mga pag-ampo alang sa mga nangamatay. So, para na dito sa usa ka lugar o usa ba ka kahimtang nga linisanan. Nga tuwa dito mga kalag nga naa nila katong mga venial sins ra, linisan sa sila, aya sila maka-enter, makasulod ngadto sa langit yun, nga na dito ang trono sa Dios. Akong usbon og basa ang definition sa purgatorio, no? Official yun, no? Official nga definition sa purgatorio sa tinuhang Katoliko. By the way, sa di pa na ako ni usbon pagbasa mga suking tigpaminaw, akong iklaro biya ninyo dinhi nga kining mga gipanudlo ni Veritas ninyo, dili biya ako maingon nga tanang mo gawas sa ako o malitok sa akong baba mga suking tigpaminaw, official ha? Di yung ko maingon nga all words, tanang mga pulo nga akong ipanudlo ninyo diri, official ni. Mahimo sang madugangan ako. Ako ginang kunon. Pero doon na po'y mga pulong yun nga, official yun nga akong nahibawan sa tinuhang Katoliko nga akong i-share yan ninyo. Pero ang ako lang iklaro ninyo nga dili masayop sa akong panudlo diri ang gipanudlo sa magisterium. Bot pasabot kadtong mapanudlo nako dinhi nga official yun nga gitudlo sa simbahan, motoy akong iklaro ninyo nga dili masayop. Pero kung madugangan ako, dayon masipyat ko, ako ginang bakwion. Kaya mo gina ang rule sa mga Catholic faith apologists nga, kung masipyat mi, kinahanglan amo yung kurhian. Kay posible man yun madugangan ako, di ba? So, inoon, nga nung pwede ko mo share din o kanang ako pud nga point of view, kay sa tinuhang Katoliko, libre man ta. Mo share sa atong mga point of view, provided nga i-refer po na nato inoon sa atong mga kadagkuan. Dayon ma-found out nato nga nasayop ta, so atong ibakwion pero pag-repute, di ba? Ang lisod lang kung kurhian ta bisag sayop niya, magpadayon kita. Ora na lisod. So muna mga suking tigpaminaw. Gani sa mga church fathers, no, sa atong mga giilang nga amahan sa atong simbahan, pipila gani pud nila naman po yung mga personal point of view nga lahi pud sa personal point of view sa ubang mga church fathers. Yani
mo manggali po na gamiton sa uban na itong mga detractors nga moingon sila, kining mga church fathers, mga Katoliko dili parehas na mga baruganan nilang dili magtakdo. Well, tinuod na no sa mga personal point of view, posible nga dili magtakdo, pero sa official point of view gyud but pasabot kadtong mga pagtulunan sa simbahan nga official sama ng magisterial teachings kanang dogma unsa pa na mga official teachings sa simbahan naghiusa gyud diha ug dili pwede nga atong supakon mga suking tigpaminaw. So kana galing maklaro nako nga official gyud nga teaching sa simbahan ako magyong isulti ninyo parehas ani akong basahon og usab official definition yan ang final purification we call purgatory, no? CCC 1030. Gingon, all who die in God's grace and friendship, but still imperfectly purified, are indeed assured of their eternal salvation, but after that they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Mao na mga suking di paminaw. Kadtong nangamatay nga naa sa grasya sa Dios og panaghigala pero dili pa perfect ito pa napay mga mansa kinahanglan iagi sa to sila nang gitawag na to pag-purify ipurga sa pero nasiguro na nila ang ilang eternal salvation nga naman kay naaman nila ang panaghigala sa Dios. Ang sanctifying grace na araman wa man mo antihay kay sumalas doktrinang Katoliko god mga suking tigpaminaw kung ang imong pag-atubang sa Ginoo ang makita sa Ginoo nimo venial sins ra kadtong mga sala nga dili ika-impyerno ang grasyang makasantos dili pa man mawala nimo igo ra man nga ang imong kalag samaran kay naa pa may mga gamayng mansa nga naa nimo kinahanglan limpyuhan sa ka i-purify sa ka aya ka mosulod sa langit sama lagi musaka kas balay ninyo na hugaw pa na imong sapatos, imong tsinelas, itaktak sa na diha sa ubos. May nana, paglinis o di ba ka inignanag yung tas balay, then inigtulog na to, gusto tang limpyo kita, manghimasa sa ta. Sa diha. O na mga suking tigpaminaw. Nakaron, apikin na po, no? Bila na lang po kami notos. Atos ang tanawon din, o kung sa mga teksto nga wa nato mahisgot Ay, nalimot ko. May galing napay time, no? Kadto bang si Tertullian ba? O man ako mabasa tong teksto nga iyang gigamit di no? Katong San Mateo Kapitulo 5, tudling 25 ngadtos 26. Salamat nga nahinumdum ta. Kaingon niya mo na ko ba nga, puton man na sa veritas kay hatag-hatag atong gingon niya si Tertullian pero wa niya basahan. Okay. By the way, wa na ko tuyuan nalimot ko. Okay. Mateo Kapitulo 5 tudling 25 ngadtos 26 kay gigamit man guni ni Tertullian sa iyang pagdepensa niya ng doktrina sa purgatorio. Okay, madud pa kun may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug ibalhog kas bilangguan. Ug timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ng imong multa. Nagisgot nig multa kana bang pagpamayad nato sung mga unsay mga salaod nga atong naghimo, no? Nagisgot ri og bilangguan. Nganong gigamit ni Tertullian sa iyang pagdepensa sa purgatorio kay ang purgatorio gud ato maning gipanag-ing sa usa ka bilangguan o prisuhan. Ug unsay imong nahimong mga kanang kinahanglan manubag ka bayran sa gyud nimo. Doon na tayo mga venial sins nga inig-atubang nato sa Ginoo nakita na niya, dili im tao na diretsoon lang kagpasulod sa langit nga di sa nimo na kanang linisan. Bayran sa nimo na iadto sa ka didto kay kanang purgatorio lagi gitawag po na natong bilangguan. Iadto sa ka didto og mawa na bayran na nimo so aya pa ka makasulod sa langit. Kay kana laging purgatorio kuan man na silutanan nga aduna pay kalingkawasan. Pangasuking tigpaminaw. So, mula na no ang atong hatag ninyo nga kini bang mga pagpatinaw may labot na sa doktrina sa purgatorio.
Gani sa ako nang giingon ninyo, kadtong pari nga hinumdum ko siya ngalan day, si Father Clement Machado, nana sa EWTN, kanayang program. Kadtong gidiscuss niya itong may labot sa purgatory nga pila to ka series, daghan. Maayo niya pagka-explikar yun. Gani ako, sundog-sundog lang ko gamay. Pila ra niya akong nahibawan itong iyang explanation. No? Sa iyang explanation yun, matod pa niya nga ang purgatorio ato nang sinati ron sa atong panahon. Kana atong mga pag-antos, mga kalisod sa kinabuhi, pagpanglinis na pag-purify na no? Kay kinahanglan mo ambit lagi tas mga pag-antos ni Kristo. So kung maglisod ta o ang atong kinabuhi puno sa kalisod, daghan ni mga pagsulay nga atong ihinagbo, magpasalamatan yana kay diri ato nang gisugdan, no, na hinay-hinay na nato og avail kanang pagpanglimpyo, paglinis. Dahil kung di pa gyud na matiwas, didto nato tiwason sa kanabang lain ng kinabuhi. We call kanabang final purification or kanabang purgatory, magasuking tigpaminaw. So mao na ang atong ikatubag. So kung doon na may mga pangutana, may labot na niini nga wa pa nako mabasa sa Sabado ug Domingo, ato man nang gigahin alang sa mga pangutana ato ng pagatubagon. Sa dili pa ta hingpit ron, no, magbulag-bulag sa kahanginan, mga suking tigpaminaw, ayaw yun ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, Eternal Word Television Network, no, naana siya sa cable. Ayaw po ninyo kalimti, no, ang EWTN.com, naana siya sa internet. O gusab ang Catholic.com. Kanarabang Catholic.com, mao na gihimo ni Veritas nga library, no, sa internet. Okay. And then kadtong wala pa mahibalo sa atong cellphone number, diri mong tulumanon. Atong cellphone number 0918-54-97065. Ang atong telephone number 212-6200. Ang atong PC number 277-0057-86-811. Okay. Ato ning tapuson pinagi sa pagbasa sa gihapon, no, sa pag-ampo ni San Francisco o Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Bagasuking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Kini inyong ubus nga sulugoon sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon. Hangtod ugma pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan suman, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.